Gikan ang dautan. Kung tanawon nato sa basahon sa Genesis, makita nato ang sinugdanan sa dautan sa diha gayod nga natintal sina Adan og si Eva. Siguro ang importante makaigsunan ko nga dili kita makalimot sa mga kamatuuran sa atong kinabuhi. Una, ayaw kalimot nga kita gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. God created us according to His image and likeness. Ikaduha, ang Diyos gibistihan kitag dignidad nga wala gayod sa lain nga mga gipangbuhat niya. It is only we, the human person, nga adunay dignidad. Unya, kita nga mga tao nga gibuhat sa Dios sama sa dagway, pinagi gayud sakramento sa bunyag, kitang tanan nahimo nga mga sinagop nga mga anak sa Dios. So kitang tanan nahimong mga sinagop nga mga anak sa Dios. Og daghan pa kayo, no? Daghan pa kayo. We should never forget the goodness of God nga maugayod ang iyang gitisok sa matag usa kanato. So kung tan-awon nato, wala gayod, walay dautan nga gihatag sa Dios kanato. So asa gikan ang mao nga dautan? Nagagikan gayod sa matag usa kanato. Kay ang matag usa kanato, kung aduna may usa ka butang nga dili matandog gayod sa Dios sa tao nga iyang gibuhat, mao gayod ang iyang gitawag nato sa Ingles ang iyang free will, no? Free will. Aduna kitay kanang gitawag nato nga diha sa atong pagpili, libre kaayo kita. Pananglit ni taligsik gamay nya nay meeting sa mga lectors, no? Tungod kay ni taligsik, so ang imong gihuna-huna basta mo kusog ang ulan, di na lang ko mutambong kaha sa meeting. So mo nay magdula diha, no? Mo nay temptation nato, mutambong ba ko o dili? Nagtaliksik, basen muhonong, basen pod mukusog, no? Then, ikaw ang mupili, ikaw mo desisyon ni ana. Ay, di na ko mutambong, no? Di na ko mutambong, yung taliksik man, basen niya, mukusog ang ulan. So, waka na ni tambong. Nga, waka ni tambong, waka kahibaw sa gimitingan, pag-abot gayud sa mga desisyon, wa kakauyon, so mahimo kang kontrabida sa grupo, kay magyaw-yaw ka, kay ngano, wa man ka ni tambong, so ngano magyaw-yaw man ka, no? So diha magsugod ang dautan sa atong mga gusto sa atong kinabuhi nga sukwahi gayud sa kabubuton sa atong langitnong Amahan. Aduna ko'y very interesting kaayo nga nabasahan bahin gayod sa kining very sikat nga painting ni Michelangelo, no? Kining Ginoo o si Adan o ang tao sa Sistine Chapel. Kanakakita na mo kanang nag-ana sila
murag nag-ana sila, no? Murag pagkanindot gayod sa Sistine Chapel. Nakita nako na siya katong nakadto sa Roma. Very interesting kayo tungod kay ang detalye di ay sa maong painting, no? If you look at the detail, ang tudlo sa Ginoo kini straight kaayo, no? Straight. Pero ang tudlo sa tao nag-curve, no? Nag-ana. Dili siya straight, no? So ang interpretasyon nga ang Dios kanunay nga nag-reach out sa tao, no? Kanunay nga nag-reach out sa tao. Pero ang tao magdepende pa sa iyaha kung siya ba mo reply sa mao nga pag-reach out sa Ginoo. Mo yang tudlo curve, no? Dili siya straight. Take note of that. I-research niyo sa Google ang mao nga painting, no? O nindot kayo nga paglarawan gayod nga kung ang Diyos la gayod ang magbuot, gusto niya talaga nga kita magpuyo sa usa ka madagayaon nga kinabuhi, the fullness of life, no? Mao man ay gingon ni Jesus pag anhi niya diri sa kalibutan, nga nianhi siya aron mahatagan kita madagayaon nga kinabuhi. Pero ang madagayaon nga kinabuhi nga gi-offer gayod sa Dios kanato, magdepende gihapon kanatong mga tao. Dawaton ba nato kini o dili, no? So, mao na kana nga painting sa Sistine Chapel, mao di ay ang kahulugan nga kung tan-awon nimo straight, no? Straight ang tudlo sa Ginoo, pero sa tao nag-curve siya ana kay magdepende pa sa iyaha kung dawaton ba niya ang grasya, ang panalangin nga ihatag gayod sa Dios kaniya. Asa nagagikan ang dautan? Ana gayod sa tao. Ana sa tao. Ibton ba kini? Dili. Dili. Kay ngano, kay gusto gayud sa Dios nga kitang tanan magpuyo sa yangging harian. Muna makasabot kita ngano nga ang atong simbahan hangtod karon kung pananglit makasala ang usa ka tawo, kanunay gayud nga ang isulti sa simbahan adunay pagpasaylo. There is forgiveness. O kanusa kita makaamgo ni ana, kita nga mga tao, magdepende gihapon kanato. But we should always remember that God is always giving us a chance, no? Kining matag buntag na mumata kita, that is the chance nga gihatag sa Dios kanato, no? The chance nga kining atong nasugdan nga mga ayo nga mga butang ato na pud ipadayon sa laing adlaw, or the chance nga kining mga nakita nato nga mga sayop nato ato na siya i-change, no? Atong kaugalingon. So every day is a chance given to us by God. Tsansa nga buhaton nato ang mga maayo nga mga butang nga ato nang gipangbuhat, no? Ipadayon nato kini. Og tsansa nga atong susihon ang atong kaugalingon ug unsa man kaha kining mga butang nga dili maayo, mga butang nga dautan nga atong nabuhat, napunta nga kita gayod maghinulsol og magbag-o aron diha mahimo kitang angayan pag-abot sa ting-ani. Sa ting-ani ingon sa atong ebanghelyo, tigumon katong mga sagbot. Kunya ilabay. So ang mga sagbot katong nagpabilin gayod nga dautan.
Maway gusto sa Ginoo? Dili. May gusto niya. Daghang chance nga gihatag kaniya. Pero mao gyapon yang gipili nga mahimo siya nga dautan. So pagabot sa panahon, ilabay siya sa kalayo nga walay pagkapalong. Katong mga nagpabilin gayod nga maayo, naningkamot, then sila makasulod gayod sa gingharian sa atong langit nong Amahan. So siguro, adunay mga pangutanan ninyo, kung naa gayud ang Ginoo, ngano nga niini nga kalibutan, daghan bang gyud mga dautan nga mga tao. It's not because of God. It's because that is the decision of the person. And we should also remember there is what we call a social sin. No? Adunay personal sin, ag adunay social sin. Kasi may social sin, pananglit kahibaw kita nga dili gayud unta kini ang ayan nga buhaton. Pero kung kitang tanan, murag muuyon, no? Murag muuyon, mahimo na siya nga social sin. Sala sa katawhan. For example, sa bag-o nato karon nga kongreso, gusto nila nga iduso kining balaod sa diborsyo. Kung kahibaw mo sa kamatuuran bahin sa kung ngano nga ang simbahan dili muuyon gayud sa diborsyo, then kinahanglan gayud nga ato ipadayag ang atong hunahuna. Pero kung ang kadaghanan kanato moingon lang nga wa man tay mahimo kay sila naman na diha, pag-uyon ka na, pagsupak ka na sa kabubuton sa atong Ginoo. Mahimo na siya nga social sin. No? Sala sa katilingban. Daghan pa, no? Daghan pa. So, ang sala dili lamang personal, kundi ang sala pwede pud na siya nga katilingbanon ang mao nga sala. Ilabi na kung kita nga mga tao will become indifferent, no? Wa na kita pagpakabana. Basen abi ninyo, sige lang kay kanunay man ko mosimba. Pero bisan kanunay ko mosimba, kung wala kay pagpakabana, mao na siya. We remember the parable of the sower. No? Kung kanunay ka mosimba, wa kay pagpakabana, pasabot nga na, nga ang pulong sa Dios na imong nadungog kanunay, matagsimba nimo, nahulog lamang siguro sa agianan, sa batuhon, o sa may daghang sampinit. Dili mayong yuta. Kaya kung maayong yuta, nahulog ang mga pulong sa Diyos, then aduna kitay pagpakabana. We will always have that care and concern for one another. O kahibaw kita, unsa gayud ang kabubuton sa Diyos nga angay nato nga tumanon. Muna, di ba, sa last election, ningon sila, asang mga Katoliko. Gano man may pangutana, asang Katoliko. Kaya we're supposed to know, unsa gayod ang tinuod, unsang kamatuuran, unsa ang angay. Pero tanawa, kung tinuod man, 31 million voted for our president. First week,
sige lag party sa Malacanang. Maway atong gusto, niyang katawhan Pilipino naglisod kay sigig saka ang mga palitonon. Sila, party-party lang sila. They don't have their concern for us. Pero mao atong gipili. May atong gigusto. Kung naminaw lamang kita sa Diyos, siguro nipili kita og mas maayo nga mahimong presidente nato. Silang tanan adunay kahuyang, but at least nipili unta kita og mas maayo kung naminaw gayud kita sa atong Ginoo. Asa gikan ang dautan? Gikan ka nato. Mutuo man kita sa mga bakak. Unang pagbasa. Ingon ni Propeta Jeremias, pulong sa Dios, ayaw na mo pagtuo sa bakak nga mga pulong. Ba't nito umang kita? No, nito umang kita. So asa gikan ang dautan? Gikan ka nato. Gikan ka nato. Hinatpang ta makigsunan ko nga makaamgo kita sa mga kamatuoran sa atong kinabuhi aron diha gayod pinagi gayod sa mao nga kaluoy, pinagi sa mao nga pagpasaylo o gugma sa Dios, no? Kitang tanan mahimong angayan nga mosulod sa iyang gingharian pag-abot gayod sa panahon. Muna ako nagi-share kaninyo nga if there is one word nga ganahan ko sa Cebuano, kining pulong nga paningkamot o maningkamot. Kay para kanako, maganda siya ang essence sa atong pagpuyo sa kalibutan. Maningkamot lang gayud kita, no? Kay anaamang kanato kini, no? Kini nga kahuyang nato, pero kung maningkamot kita, padalanginan o tabangan gayud kita sa atong Ginoo. Di pud kita pasagdan kay in the first place ang ganahan ang atong Ginoo ganahan siya nga kitang tanan malangit. Dili siya ganahan nga adunay ilabog sa kalayo nga pagkapalong. Gusto gayud niya nga kitang tanan magpuyo sa iyang gingharian. Muna maningkamot lang kita despite sa atong mga kahuyang, let us not forget, no? Di kita makalimot sa mga kamatuuran sa atong kinabuhi, no? Og maningkamot lang kita. Kay diya sa atong pagpaningkamot, tabangan kita sa atong Ginoo. Amen. Palihog.